May resulta sa enkwentro ang pag-serve sa kapulisan sa lungsod sa Argao sa warrant of arrest batok sa matud pa usa ka hitman nga dunay kaso sa illegal nga droga sa barangay Hampang, lungsod sa Argao pasado alas 6 ganiyang buntag. Nakala sa mga enkwentro ang subject sa warrant of arrest nga si Geraldine Bahinting Hivana alias Jerdin, residente sa nasong lugar. Gitugaan ni Police Major Janos Giangan ang hipi sa Argao Police Station. Gipamo sila mga polis. Diha mo padung na untang mo serve sa warrant of arrest. Kani na buak ang bildo sa passenger side sa kinan, diin naglingkod si Major Giangan. Samtang naangol ang usa ka polis nga nakaangkon og fracture sa bugto nini ug naghubag usab ang naong kinsa nagpaalim karon sa tambalanan. Napugo sa pag-bounce ang kapulisan gumikan sa nahitabo ug iyong hapit magduha ka oras. Ang ilang enkwentro tali sa dili mo minus na po ka mga kriminal. Apil niini ang suspect. Nakaikyas ang mga kauban sa namatay nga subject sa warrant of arrest.